lalinon ang gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan, sa kapanahunan. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus.
Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon amo ka nga pasalamatan ni ining programa nga nagapadayon paggihapon hangtod karon bisan pa sa mga kagubot ug mga kaguliyang sa kalibutan. Apan ang imong pulong o Dios padayon nga nagadagayday sa igdulungog sa mga tao nga ilang madungog ug mabati ang mga pulos kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa o kini nga estasyon mahimo pa kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulos kamaturan ug sila imong kabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among gipangayo pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makaasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon higala sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon ni sir maayong hapon. Nangandam nagpudmi bisan layo-layo pa ang oras sa inyong programa. Kay mulikoy ning among radyo magkarat-karat kun amo nga ihabol gyud sa inyohang oras sa program. Salamat sa pagbasa sir. Si Bobby di ay ni. Okay, dagang salamat brother Bobby sa inyohang pagsunod kanunay dinhi sa ato nga programa. Okay, natay basahon Brad, wala gayud ni bakak ha. Okay, amigo ni brother Libe. Tinuod gayud ni ang tao sa tanas 666. Permi mo sunod sa akong tiyan maong luoy na lang gayud ang anaa sa ako maong ulo na lang gayud ang naa sa ako ni ining kalibutan na Brad. Okay, salamat no. Amigo to ni Brother Libby. Abi nimo higala bisan na sa aning nga sitwasyon ginarespeto namo ni ang imuhang kuan, imuhang mga text diri tungod kay kuan manggod kanana ang usag gihapon gas mga ingnon ta avid listener diri sa amo nga programa bisan na yun ana ang estado sa inyong sitwasyon. Hope nga ang pulo sa Ginoo imo gyud pod nasabtan no. Okay, ni tayo basahon. Kuya June, mo greet ko og happy listening sa ako nga first cousin. Di pa ni sa dugay nagsunod sa inyong programa kuya kay amo maning nagiingnan unya maayo man gani kay ang iyang lula ni sugot nga palitan siya radyo nya sige na noon siya paminaw sa inyong programa kuya og di man sa radyo aray gisapon sa cellphone. Salamat sa pagbasa kuya si Janet de ini. Okay, daghang salamat Sister Janet sa inyong kuan sa inyong pagsunod kanuna isang programa. Kaya pa tayo basahon. Pastor, mangutana lang da pangutana ni. So dili lang usa tanan ni kay naa may ato nang kinahanglanon nga napahibalo na nga ato nga tubagon ang iyang gitext dire niya. Nagpasalamat pud siya kay di ay doon na siya inom ta bakasyon nga makuyog siya siyang igagaw pero kay
kuan ra pud hinoon. Pinakadugay ko no 3 months pero maay na lang na sir nga naabtan gyud nako kaysa pizza 19 ani nga bulan na mao na may amo nga pagbiya kay nakakuha naman og plane ticket. No, salamat kaayo. Okay, last text nga akong basahon. Sir, kumusta mong tanan dinha sa radyo? Kami nagpahiluna nami aron maminaw diha sa inyohang program. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po sa inyohang pagpaminaw, pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, sa Brother Libby, sa dili pa mag-iban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo usang malili diha ang ato ang monitor aron atong mahibaw-an kung diining dapita manasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers karong gabi na sa bisan diin nga part sa kalibutan karon, kamong tanan amo nga gina-welcome sa tulumanon Jesus is our hope. Gina-welcome sad namo higala inyong mga mensahe, inyong mga participation karong gabi na. O kung namo yung mga pangutana amo sa na gina-welcome, pwedeng mo text mo namo ni Brother John. Pili lang mo sa among mga number higala. Ka Brother John TNT niya ako Globe or TM, no? Pwede lang mo anin duha na mo para nga makapili mo og asa ang favorable niyo nga mag-text mo inyong mga pangutana. Moabot ram panahon nga inyong pangutana mao na sa bunyay tagdon or og namoy mga importante sad nga mga mensahe, pwede ari sa mapadangat tigala sa atong comment section sa Facebook live nato, no? Nialang sa wa pa di makasulay o tanaw, i-search lang niyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Mauro na higala, DYCM Bugo Adventist. Makita din ninyo ang ato nga tulumanon. Ni ato na ning sugdan og basa ni ay pipila ka mga mensahe nga ato nakita dinhi. Okay, niya si Brother Roger Villafuente. Mayong gabi ni mo, bro. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa tanang kaigsuunan nga naminaw karon. God bless. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Ina Shen Amistoso. Ina Shen Amistoso. Good evening ninyong tanan, Kuya John o Kuya Livy. Naminaw kami sa inyong program kada gabi uban sa akong lulo, Pipi Amistoso o si Lula Soling Amistoso. Daghang salamat sa inyong pagbasa, Kuya. God bless. God bless also. Niasad si James Lalusis, ang iyang mensahe. Good eves kapag laom. God bless. So God bless also Brother James. Niya po si Brother Alan Auman. Maayong gabi sa inyong duha, Brother John o Brother Libby. So good evening Brother Alan. Niya sad si Sister Minda Patillas Ofiasa. Maayong gabi diha sa inyo ihado. Nagtan-aw mi karon sa inyong program. Si Mulo ni sa Kortihan. Okay, salamat diha ninang sa inyo nga pagpanood sa atong programa. Ang uban gud karon dili na nila tagaan og time ang pagsubaybay sa atong programa tungod sa nagpasulabing nga kabisi sa ilahang kinabuhi. Mao na usahay nga di na lang gyud makapaminaw hinoon, pero salamat sa iyong pagpaminaw. Inyong ginapakaon ang inyong makalag sa espirituano nga kalanon. Thank you ninong maayong gabi. Okay, niyasan si Primo Maasen. Mayong gabi Brad John o Brad Libby o sa tanang nagsunod sa program sa radio o sa Facebook live. Kumusta mga brother? Mangutana ko Brad John, unsay resultas debate ninyo?
ni Oriel. Brad, salamat from Pinapugasan SD Church. God bless. Okay, sa pinapugasan ni Escalante, nakailag po niya siya ni Abraham Uriel, Brother Libby, kay dati diha magadon na nagkauban. Ang tinuod, Brother Primo, ang kabastusan gyud sa kinaiya og batasan ning Uriel, Abraham Uriel ning lutaw gyud. Naman siya daghang mga postron nga iya gyud nga ipakuan tuboy ang iyang kaugalingon. Bernes sa hapon nagkapirmahay mi sa Tima, pero sa diri pa ko sa Cebu naghangyo ko nimo ako kang nuntan pahanugtan tagas imong pagpanghagad unya og debate, pero muhangyo ko na amang kadiha ikaw mo'y asikaso sa venue, ikaw mo'y asikaso sa permit. Iyan ang gipasalig. Hasta ang sound system gipasalig na niya. Biyernes sa hapon, nagpirmahay mi, human og pirma, ingon niya moadto ta sa kang Makiling. Kung sa manis Makiling, siya board member na, pero kuha na siya former vice mayor dinis Dumaguete City. Na kung sa may atong tuyo nga moadto ta siya magkuha ta og permit, ko ha? Wa pa di ay kakakuha og permit. Unya nga nung adto mo sa board member nga og dili sa mayor ari manis barangay captain kuhaon ang permit. Ha? Ingon niya nga sige lang sayon ra na ko ayaw kay hapit na raban ka sayon ra na, pero mohangyo lang ko nimo kamo na lay adto asa palutawa gining permit tungod kay hapit na Biyernes aron Domingo. Unya Biyernes mangita pa mi og among kapuy-an, mangandam pa mi og amo nga kinahanglan og Sabado, so kamo na lang adto. So moto nasabutan Biyernes sa hapon og unya pagka Domingo pitsa 28 na sa kinini nga Enero og unya kuana kananang alauna debate. Sabados gabi wala nagikoy tarong kinatugan kanunay kong nagluhod nagampo ko sa Ginoo nga Ginoo kung tarong gining tawna si Abraham Uriel kay wa manggid ko kasuhito ani niya muhangyo ko nimo gamhanan magyud ka Ginoo og tarong ning nga tawo ugmang adlaw gugma og pakigdait ang iyang ipakita sa ako. So naadto mi sa kuang gyud gid sa proper sa kanang boulevard gyud. Sa Dumaguete City. Nag-alas 11 na nanawag ko niya. Asa naman ka ato ning asikason kay wala pa po'y permit. Di huna ako ninyo publiko na sinta diya unya magdebate way permit. Pwede ra may largohon og paslak sa prisuhan. Og unya naku ari na kay ato ning asikasuhon wala pay lamisa. Wala pa'y amplifier unya wa man di ay ni stage ako ning giso susi diri sa nganong imo man kong mandaran nakuha ari diri kay ato kasuon siya huwat ako na mo ako parang mahuwasan ka and then nagkuha na ang Mr. kung anong ingon ana man ka siya parihor bata dili taga dinhig Dumaguete tangali og mahuwasan niya kas imong kabuang ikaw born Adventist ka ako gikas Katoliko ug mahinay kan taw niya kang buanga ka human niya ka muto nga nakahuna-huna ko Brad Primo nga this is God's answer of my prayer busa ako dayong giingnan si Abraham Uriel nga Brad wala gid ko wala ko'y tuyo nga muatubang og attitude o kinaiyas taong ingon ni ana sige basta kay wa ko'y tuyo muatubang og kinaiyas taong nga ingon ana. So 11:45 biya na mi dito sa Boulevard Richo Mispira. Pagka mga hapit ng alauna sige na siya tawag 28 missed calls na wagig ko anak mo tubag kay ang akong gidependihan ang tubag sa Ginoo gipakita nga kining tawhanaa dili gyud ay ni tarong mao na ang hangtod ron sige siya pagarpar pero way mawa sa ako kay nga akong gidapigan ang Dios. So balik mi diri Cebu nga puno sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang tubag sa ako nga mga pag-ampo. That's all, Brother Primo Maasin diha sa Barangay Pinapugasan, Escalante, 7 Negros.
Okay, ato ning ipadayon ni Apod si Kim Olanda Rivera. Good evening everyone watching from Naga City, Cebu. Oh, salamat nga naanay paghang taganaga, ananag yung taganaga nga daw mo ka makamintain sa pagpanood sa atong programa. Okay no, maayong gabi Sister Kim. Niapod si Paul Byron Kotlef. Kutif na. Paul Byron Kutif. Kutif. Kotlef man. Kutlef. Kay ko kakuan na dade. Salamat sa inyong pag-view dade. Niyayang mensahe, good evening kaninyong duha, mga brothers, Brad John Dihito o Brad Levy, gikan sa Maya Park Homes. Okay, ana amgud sila sa Park Homes. Ano niya po si Jinimel Pianyar Villasteque. Salamat ma'am. Mayong gabi mga kuya watching from Danao City. Oh, God bless natong ma'am. tanan. So thank you for viewing with us. Okay, mayong gabi Ma'am Jinimel. Okay, ato ta sa pikas nga screen mga higala ato ning tan-awon. Atong makahigalaan nga nag-like o nag-heart. Niya si Sister Nisabel Villaganas ni Cesario. Si Syud Okay, may gabi niyo diha na ma'am sa kanana ang Masbate. niya po si Syudjan Hista Abalye. O niya Inasyen Amistoso. Ato pong nakita din si Brother Neljon Bersero. Si John Moses Rosalejos Poyot. Niya po si Jiv. Si Niasad si Rosalind Mainit sa Germany. Niya po si Caroline Mariket Galiares. Jinimel Pianyar Villasteque. Niasab si Ellen Tononing Abresi. Si Jocelyn Baldwin. Ani ato pong nakita si Oliver Kingijen. Si Brother Ronilo Itang. Niasab si Ginaline Lumuntad. Si James Laloses. Ani Brother Roger Villa Fuente. Pre, may gabi ini mo diha pre. Ani na po si Pastor Pedro Golina Rosales. Pastor, salamat sa pag-view, Pastor. Salamat gyud. Ani niya po si Melvin Pipito. Ato sa nakita si Rando pag-umangkon pa dili me. si Rando Itang Olingay. Niya po si Tomailo Linad Oay or Otsia. Ani si Inday Rosalejos. Ato pong nakita din si Philip Castro. So mo ni mga higala ang atong mga kahigalaan nga nakig-uban naglantaw na to karon unya sa gihapon higala. Hinday Rosalejos murag ang wife ni Brother Arnold no kauban na to sa buhat. So salamat guys sa inyong pag-view na. So atong gipahinuduman atong mga viewers, atong mga followers, atong mga nag-send og mga messages nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga friend no para nga mukatag ang pulong sa Dios sa tibuok nga kalibutan, daghan makapamati og daghan nga makasabot sa kamatuoran. Okay, di akong basahon una diri sa kong cellphone ni si ex-barangay captain George Luna. Pare George, plastada na pud mi. Pre, tinaw kaayo ang inyong pagpasabot. Alang sa kaluwasan, kanang nag-una sa inyo si Kristo nahug bakakon. Si Pare George Luna ni. Okay. Adto ta so nanigala akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana o niya doon ay pangutana ay mga mensahe mo sulod din ato lang pong basahon isarot-salot nato mahigala. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning tagaan og kuan, tagaan tani og atensyon kining kadali lang ha. Ato ning pangitao ni pindot man gud. Okay din na.
ato ning tagaan og atensyon ning pangutana, no? Good eves sa inyo diha, sir, og sa tanan nga namati niini nga programa. Sir, may sorry? Sir, may ask lang ko. May pangutana, may ask lang ko. Matud pa sa usa ka born again ang gihatagan ra kuno sa kasuguan ang Israelita. Israelita lang, dili kuno ta mag-apil-apil sa butang nga wala itugyan kanato. Ang gikatugyan kuno kanato ang pagtuo lamang kang Kristo. Mao nga mutuo gayud kita kang Kristo, kay si Kristo gihatag para kanato ug ang kasuguan gihatag para sa Israel lamang. Okay, daghang kayo nga salamat aning pangutana, importante magyud ni, no, ana ining bahina nga text dire. Muna nga ang tuas Israel kasuguan lang, ang Kristo mo inias ato, no? Ambot sa ng mga klasihan na sa mga pagtudlo o mga pagtulunan, pero lagi kanang tanan mga kaigsunan bunga lang na sa mga paningkamot sa yawa nga i-divert sa yawa ang hunahuna sa tao diha sa kamatuoran. Di man lalim yun, di lalim, daghan kay nanuo ana nga ang kasuguan dito ras Israel wa tay labot. Akong balikan ning basa, good eve sa inyo diha, sir, og sa tanan nga namati nini nga programa. Sir, may ask lang ko, matud pa sa usa ka born again ang gihatagan ra kuno sa kasuguan sa Israelita lang, dili kuno ta mag-apil-apil sa butang nga wala itugyan kanato. Ang gikatugyan kuno kanato ang pagtuo lamang kang Hesus, maong mutuog gayud kita kang Kristo, kay si Kristo gihatag para kanato ug ang kasuguan gihatag para sa Israel lamang. Okay, maayo masad pud pamation, no? Mura pud yung tinuod. Kini bitang kwartang faith ug di ka kabantay, mura magipon nagtinuod nga kwarta. Muning mga pagtudlo nila, kay dayon man nagbasa Roma 14 sa Roma 3:20, ay ilan na dayon nga basahon. Unya mura bag ni samot na gid noon ang kasaag nga wa magud sila kaybaw may tungod aning mga kasuguan. O unya karon kanang ilang mga panghuna-huna ba nga ang kasuguan didto lamang gyud na ihatag sa Israel. Wa tay labot kay ang ato dinhi pagtuo. Kini mga kaigsunan mahugman ni sila og buhi o lig-on madasigon nga galamiton sa yawa. Hinumdumin ninyo nga ang yawa wa na magsunod sa kasuguan, wa na magtuman sa kasuguan. Busa kanang mga pundok nga wa magsunod, wa magtuman sa kasuguan, munay pundok nga giabinan o kon gidapigan sa yawa. Pero kanang pundok o tao nga nangalagad sa Ginoo nga nagsunod sa kasuguan, ang iyang gidapigan ni ana si Kristo. You know why? Ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 nag-ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman niini. Tandaan, pag naay taong nangalagad sa Ginoo, unya wa kun nag-alagad sa Ginoo, nagsimba, nagampo sa Ginoo, unya wa magtuman, wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo, ang gidapigan ni ana si Satanas. Og unya ato man ang maklaro, og unya ang kung naay tao o pundok nga nangalagad sa Ginoo nga nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, ang gidapigan ni ana si Kristo. Mamili ka kung asay imong dapigan, si Satanas ba o si Kristo? You know why? Ngano nga dapig kang Kristo? Kay si Kristo sumala sa Mateo 5:17 nagsunod o nagtuman sa kasuguan. Mao na nga duha lang gyud ni kapundok, bisan pag unsa kada sa linibo na ka mga pundok karon sa kalibutan,
pero wala gyud lain lang duhar gini kabahin ang pundok, ang nagsunod o ang nagtuman, ang nagtuman o ang nagsupak sa kasuguan. Karon unsay prueba nato mga kaigsunan, basig makaingon mo nga naunsa naman ni si Brother John, judgmental naman kayo, manghukom naman nga ang wa magtuman sa kasuguan iya siyawa, na wa man tay laing mahimo ni ana gawa sa pagsulti sa kamatuoran. Pamati iragod ninyo ni kining gihisgutan sumala sa nang Juan kapitulo kapitulo 3 bersikulo 4 ni ao. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa balaod. Kung Arikas Popular Version nag-ingon, ang naghihimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Kunya sa atong gibasa dinis imbibi sa 3:4 sa unang Juan nag-ingon, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang nagpakasala maoy paglapas sa balaod sa Dios. Karon atong basahon sa 8, ang magpadayon sa pagpakasala, meaning ang magpadayon sa paglapas sa sugo, kay lagi ang pagpakasa mao man ay paglapas sa sugo. Unya nagingod dinhi matud pa dinis 8, ang magpadayon sa pagpakasala, ang magpadayon sa paglapas sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. O tanawa, iya na sa yawa. Mao na nga kuha man kanana ang ila magyud ning i-deny nga sila iya sa yawa, kay lagi Kristohanon pud kuno sila. Amot ngano sa nino ingon ani man nagtuo kang Kristo, nagsimba kang Kristo, nangalagad kang Kristo, pero unsa ni sila? Wa magsunod sa kasuguan. Sa Juan 10:27 ingon si Kristo, ako nakaila sa akong mga karnero, ug sila nakaila ug nagpatalinghog ug nagasunod kanako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Si Kristo nagsunod sa kasuguan, unya sila dili. Mo nang gisulti nga iya ni sila sa yawa, kay ang yawa wa man magsunod sa kasuguan. Mo na ang gihisgutan karon. May tungod ni ining mga doktrina o pagtulunan nga ang kasuguan didto ra na sa Israel, that is unbiblical. Unsa man ni unbiblical? Dili nimo na makita o mabasa diya sa Biblia nga didto ra ang kasuguan sa Israel. Nga numan mga kaigsuonan, pamati iragod dinhi sa MBB sumala sa gihisgutan sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nag-ingon, human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kung isulti, tahura og kahadluki ang Dios, og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Tanaw ha, tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Unya karon ingnon nila nga didto ra ang kasuguan sa Israel. Kung imong basahon ang the Word of God nga translation nagingon, tumana ang kasuguan alang kini sa matag tao. Ang MBB alang sa tanang tao ang kasuguan. Nya ingnon nilang wa tay labot kay didto ra sa Israel. Kung imong tan-awon sa Popular Version nagingon, nagingon din nga kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na kahadluki ang Dios o bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Unsay katungdanan sa tao? Ang pagsunod, ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Na unsa ba nga ang tao ila manggitalikdan ang ilang katungdanan diha sa Ginoo? Unya kaningo maoy katungdanan sa tao sa muhapita gamay sa Griego. Ang pulong nga tao kung sa Griego na gitawag na og anthropos. Ang buot ipasabot sa anthropos, all mankind or all races of people. Busa dili ka makaingon nga ang kasuguan didto ra gyud na sa Israel. Kay ngano man pamati iragud ninyo ang gihisgutan sumala dinhi sa Nahunang Hari 8:60 ug 61. Akong basahon na kahilabihan ka
importante kining mga bahina ang atong gihisgutan karon kay daghan pong nagtudlo oy. Nagpatuo nga sila pod nagdalas pulong sa Dios, nagtudlo kunuhay sa kamatuoran, pero giunsa nila ang kasuguan sa Dios? Uy ilang gisupak, sumala sa naunang hari kapitulo 8 bersikulo 60 o 61, ingon niini ang inyong makita sumala sa gihisgutan dinhi sa MBB o kung maayong balita Biblia. Nagingon aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Timan igyod nga kining pagkasultia, kining mga bahina didto ni gi-address sa tanang katawhan sa kalibutan. So ikaw kung naghunahuna ka nga tao pud ka, naapil ka ani, giadresan pud ka ani, kay pulong gani nga address, lugar na udapit og asa ka aron ka malocate. So kining mga bahin na higala nag-ingon matud pa gihisgutan nini aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Maga matinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Kinsay magtuman sa balaod sa Dios? Ang tanang katawhan sa kalibutan maunay gisulti dinhis Biblia. Pero giunsa Manila ni ang kasuguan sa Dios ilang gipanamas-tamasan. Unya pamatii ra gud ninyo sa 14:12 sa pinadayag dinhis the Word of God. Kung basahon na sa 14:12 nya timan ininyo naarabagay mga pundok pod nga maipit na gani maghimo og kanang palusot ba nga katarungan dahil ingon ay sayop man na nga salin. Adto mangkuha dito kanang naghatag ba sa ila harap og kaugalingong teorya og suporta pero wa sila suportahi sa Biblia. Sa atong gibasa ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Ako nang gibasa. So that is unbiblical ug moingon silang didto ra sa Israel. Mamatiirag gud ninyo dinhi sa pinadayag 14:12 dinhi the Word of God. Akong basahon na nagingon. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. So ang giadresan ani ang katawhan sa Dios. Unya kay halos man pod ang tanang pundok nag-angkon man pod, nagpatuo pod nga katawhan sa Dios. Bisag unsang pundoka wa gid kay makita nga moingon nga katawhan misyawa. Kasagaran ani katawhan sa Dios. Agyod ang ilang ang ilang ipamatuod. Well, mailaba o sa asang bahina masukod ang sukdanan nga ikaw katawhan sa Dios? Akong balikag basa ra gud ni. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kinsa ang katawhan sa Dios? Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios. Bihuna-huna ako ninyo, kuno ninyo, kay ang katawhan sa Dios na nagtuman man sa kasuguan sa Dios kanang wa magtuman sa kasuguan sa Dios kang kinsa man di ay ng katawhan makapaduda pero masabtan na gyud na dili lang gyud kay mabutang na nimog duda unta kundi masintro nas imong hunahuna kay ang atong gibasa ang katawhan sa Dios ang mga na nagbantay sa kasuguan sa Dios. Busa kining mga taong nagsimba, nagtuog ng alagad sa Ginoo pero wa magsunod, wa magtuman sa kasuguan sa Dios, makapaduda kung kang kinsa kini sila nga katawhan kay ang katawhan sa Dios na nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kini higala gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Mao man gani nga gihisgutan sumala sa nang Juan 2:4 siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So biblically imong maila ug masabot maklaro gyud nimo nga kining mga tawhanaon sa ni sila
mga bakakon ug walay kamatuoran nganuman kay wa magsunod sa kasuguan. Higala kung ato man gamiton ang sinultihan sa Tagalog, ito na ang tamang pagkakataon. Huwag na kayong magpabulag-bulagan, huwag na kayong magpabingi-bingian, ha? Huwag na ninyong didilatin nyo na ang inyong mga mata. Panahon na nga inyong bukhon ang inyong mga mata. Di na ni panahon sa pagpabungol-bungol, pagpabuta-buta. Kay hapit na ang panahon. Timan-i nga kanang tao nga wa magsunod sa kasuguan, bakakon ug wala ang kaniya ang kamaturan. Juan 8:44, gikan kana sa yawa. Unya, walay kamaturan. Juan 14:6, si Kristo ang kamaturan. Nagpasabot nga walay Kristo. Munang gitawag og Christian without Christ. Pero pasulti hasta yung mudalas pong Ginoo, kay sila lagi kunoy insakto. Sila lagi kunoy tinuod. Sila nala insaktong tinuod. Ang Biblia na lang mo isayop og dili tinuod kung maunang lakawa. Kung ato nga basihan gyud dinhis bala ang kasulatan, hilabihan ka klaro og katinaw ang mga pamahayag dinhis bala ang kasulatan, pilia ang klaro, pilia ang tinaw aron imo higala nga masiguro ang imong kaluwasan pag-abot unya sa adlaw sa katapusan. Hinumdumi mga kaigsunan nga ang atong panahon karon talitapos na. Hapit na mubalik ang Ginoo. Isalikway ang tanang buhat sa kangit-ngit kay kanang dili pagsunod sa kasuguan sa Dios, buhat man na sa kangit-ngit. Karon kadaghanan sa mga nangalagad sa Ginoo unsa mang sugua sa Dios nga wa nila sunda, ay natural kanang ikaapat nga sugo dihas na pulo ka sugo nga mao ang adlaw igpapahulay. Unya ikaapat man na nya kung imong tan-awon sumala sa Santiago 2:10, kay siya nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan. So malinapason gyud na sa kasuguan. Ug unya karon mga kaigsuonan, gisulti nga ang nagbantay sa sugo sa Dios iya sa Dios. Dili gid ka mo bantay sa Dios, sa sugo sa Dios, kay aron nga dili ka maiya sa Dios. Unya, usag gyud sa kadaghanan ron nga nalutaw gyud na tin-aw nga nila sunda nga kasuguan sa Dios, kanang ikaapat nga sugo des na pulo ka sugo, ang adlaw igpapahulay. Purti ginilang likay-likay ana. Tan-aw ra gud na, purti nila gyud nga kisi-kisi. Biro timan iyo ang Isaiah 50:6 nagingon, ingon man usab ang mga dumunuong nga nakigtipon alang sa ilang kaugalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma siya ngalan ni Jehova aron mahimo nga iyang mga alagad. Timan gyud dinyo bawat lusok sa mga pulong nagingon aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw ng igpapahulay. Kang kinsang mga alagad kining nagbantay sa adlaw papahulay, iya sa Dios. Kang kinsa kana nga katawhan ang nagsunod nagtumas kasuguan sa Dios, iya sa Dios. Karon mga kaigsuonan, himua ang pinakainsakto nga desisyon o pamalandong sa huna-huna kay ang panahon talitapos na. Tingali unya og moabot ka na sa punto nga ang imong tiil magtupong na, ang imong duha ka mga bukton muubay na sa imong kilid, unya usa na lang unyay posisyon nga makita nimo magtulid ka na lang. Wa na kay paglaom diha mga kaigsuonan. Karon mintras buhi ka pa, himua ang pagpangalagad diha sa Ginoo sa husto nga pagpangalagad sa pagbalik ni Kristo, mamaluwas ikaw. Ayaw kalimot sa gipamulong ni Kristo. Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Timan unsa ning kabubuton? Salmo 48 nag-ingon ang kasuguan sa Dios. Mga higala, ayaw si piyata ang mga butang nga imong nasabtan, imong nadunggan o ginapamatian karon, mabuhay ka. Si Brother Libe maghatag og dugang pagpatinaw ining mga bahina sa inyong natinawan na nga mga una-una. Brother Libe.
Okay, daghang salamat Brother John sa ato sa ning lilion makadiyot. Niya si Sister Leah Hilig. Mayong gabi ninyo pads og sa tanan nga nagtan-aw og naminaw. So, good evening. Salamat Mads. Silda para magigkay Mads nga subrag gid nimo pod kahilom mo noy. Karon ra gid intaon ka nga medyo na bantayan namo nga kuan siguro sige lang kag pampanood paminaw kay parinimi raman ang perming mag-text pero salamat kayo sa imong pagbiyo karong gabi naman. Okay, ni asad si Edelberto Higanti Sumalinog. Good evening everyone watching and listening from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Okay, good evening no sa tanan nga taga Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Okay, ato pa ning lilion ang pikas nga screen alang sa mga okay. Ato ning tanaw niya ay mga nahidugang niya si Larry Junior Punay. Niya pod si Kiana Faith Itang. Ato sa nakita si Angelo Quintanar. Niya sad si Bitha. Okay. Ato pagilion niya sad si Primo Maasin. Niya si Karin Mi Di Parinig. Niya sad si Romirian Pialante Tumakas. Niya post Brother Elmodam Flores. Niya Palberon Kotef. Niya po si Pipa Kuwa. O niya po si Rodelo Saspa Elostrissimo. Okay, maunay mga kahigala na to nga nakita nato dinhi niya po si Siloy Deltam. Okay, mo ito tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Napato diha ang pangutana ba John? Kuwanto ang iha lagi nga pangutana gagawin na kunoy born again nga nagsulti lagi nga kana kunong kasuguan dito ra na gihatag sa Israel. Ang sa ato ang pagtuo kan Kristo busa dili kuno ta mag-apil-apil ni anang wa ihatag sa ato kay ang kasuguan sa Israel raman na ang sa ato pagtuo diha kan Kristo. Okay, daghang salamat no. So mo ginay common nga ato nga madungog og rason sa atong mga kahigalaan nga dili mga Adventist. Niadtong mga kahigalaan nato nga wala na nagtuman sa napulo kasugo. Ang matod pa nila gihatag lang na para lang sa mga Israelihanon. Wa tay labot sa napulo kasugo kay ang ato daw pagtuo na lang mo na ato daw wa na ta anang sugo. Pero matingala mo ko aning mga tawhana kay hisugot Ten Commandments wa na ang sugo. O yung pangutan-o nimo wa na mo itahod sa inyong ginikanan. Itahod mo po sila. Asa mo og bersikulo mutahod mo ato po sa Exodo 20 gihapon og basa. Anya pangutanon ni sila di po sila magsimba og Dios di po magbaton. Anya yung asa mo ng bersikulo nga basa ang gamiton po Exodo 20 3 ngadto sa 5 mugamit maghihapon day mga kahigalaan sa laptod pagkasulti higala sa napulo kasugo ang gilikayan lang gabila ang adlaw igpapahulay. Pero pasultihon sila wa na ang 10 Commandments. Galawon sa kay purma anak nga klase sa pundok kung wala na ang balaod si Ginoo. Limang ka ang balaod si Ginoo moralo na nagtudlo na og maayong pamatasan ang pagsupak ana buhat nga immoral na immoralidad
but pa ipasabot ang tinuod nga pundok kanang immoral nga mga katawhan na diha. Dili ang napulo kasugo moral law balaod sa maayong pamatasan. Pero ang gisulti ni sa Biblia mga higala dili baya kay sa mga Israelihano tinuod ni atong panahon na si Moses ang nagdawat sa 10 Commandments, pero ang napulo kasugo dili to iya ni Moises. Iya to sa Dios, balaod to sa Dios. Gani ang Dios mao'y nagsulat ni ana. Asa mabasa? Exodo 31 versikulo Exodo 31 versikulo 18. Mabasa di higala ang napulo kasugo nga gikulit sa Dios sa iyang kaugalingon tudlo diha sa papan nga bato. Okay. Mabasa diha sa balaan na kasulatan. Gikulit sa kaugalingon tudlo sa Dios dito sa duha kapapan nga bato ang napulo ka mga sugo sa atong Ginoo. Okay, karon iya na sa Dios dili na kang Moses. Alang kang kinsa man na ang 10 Commandments para labada sa mga Hudiyo. Atong basahon ang Biblia. Dili sa nakasulat sa Ecclesiastes 12 versikulo 13 mga higala. Ang gispahayag dinhi sa pulong sa Ginoo, ang tanang butang nadungog na. Kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Ang ato nabasa diri, tibuok nga katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Kay kung pananglit exclusive lang ni para lang sa mga Israelitas, way labot ang ubang tao sa kalibutan. Giingon unta pagsulti ni sa Biblia nga ang katungdanan sa mga Hudiyo o mga Israelitas mao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Nganong gibutang manig tao dinhi? Tungod kay ang hunahuna sa Ginoo, ang 10 Commandments niya para na natong tanan. Di na dito hunahuna nga para na sa mga Hudiyo. Para natong tanan tao man ang gibutang dinhi. Kay og alang lang nila sa ilang tagibuhat alang sa mga Israelihanon. Pero tao man, di ta exempted higala. Kung nag-isip ka, kung nag-ila ka sa imong kaugalingon nga tao, dili ka exempted sa pagbantay sa napulo kasugo. Buti pasabot, kitang mga Kristiyanos karon tao man ta. So, di ta exempted. Anang sugo nga, di ka magbatog Diyos. Apel ta na di ka magsimbag mga larawan. Apel niyo po ta na, kay tao man ta. O niya, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Di ka masalita sa magtuman anak. Niya kita magsupak. O niya, ikalimang sugos Ginoo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Dili kay para lada sa ila. Apel ta ana pagkaway batasan nato karon og wa ta motuman anang sugua. Og supak-supakon di ta tahuros tong ginikanan. Makaingon pong anak na wa na bitaw ang napuo kasugo. O di na tamo tahuron. O niya, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka mamakak, di ka manapaw, di ka maibog sa bisan unsang butang sa imong sikatao. So kanang napulo kasugo higala na ana nga naman kaya ito nabasa katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Nito ito basahon dinhi sa maayong balita nga Biblia. Gisulti po dinhi sa Salmo 105 versikulo 7. Ang mabasa mao ni, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Tibuok nga kalibutan, dili kay
sa Middle East lang, di, sa mga Israelitas lang. Tibuok na kalibutan higala. Sa ato pa apil gyud lagi ta. Muna nga di ta magunahuna nga awa tay apil anang napulo ka sugo or sugo sa Dios kay para nila kita pagtuo lang ato Anya nag-ingon pag dinio sa Números kapitulo 15:16 sa The Living Bible mo ni atong mabasa. For there is the same law for all, native, born or foreigner, and this shall be true forever from generation to generation. All are the same before the Lord, yes, one law for all. Ang ato nabasa gini nga adunay parihas nga balaod alang natong tanan, kadtong natawo nga native nga mga Israelihanon o kadtong mga dili Israelihanon gitawag foreigner o kining siya magpadayon kini sa kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan, tanan parihas atubangan sa Dios. Oo, usa ka balaod alang sa tanan. Klaro ana, from generation to generation. So apil ta higala, di ta exempted sa pagbantay sa mga sugos Ginoo. Ni pa yun, Deuteronomio 5 onya sa versikulo 3 sa atong mabasa dinhi. Dili sa atong mga amahan gibuhat ni Jehova kini nga tugon sugo, kundili kanato bisan kanato nga tanan nga ania dinhi nga mga buhi nining adlaw patay ra walabot buhi gani ka apel jud ka gibuhatan kag sugos Ginoo parang mutuman ta ani higala. So apel ta, kitang mga Kristiyanos apel ta. Hinungdan bitaw, nag-ingon si San Pablo, kaya nagisgot magpagto atong kuwan karon para ko nato pagtuo na. Pero unsay gisulti San Pablo sa Roma 3:31, ingon si San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan o ang napulo kasugo tungod sa pagtuo, palayo kana, hinunoa ato hinuong ipabarog ang kasuguan. Sa ato pa si San Pablo, ninghatag siya og pahimangno o pagpasabot natong tanan. Bungkagon ba daw nato ang balaod tungod kay naatas pagtuo? Ingos Pablo, palayo na ato hinuong ipabarog ang kasuguan. So atong batayan ang kasuguan ni Gala samtang mga buhi pagkita karong panahon na. Okay, yan naman tayo time niya ang ato nga closing song niya atong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, mga Gala, magampo kita. Among dalangpanan og magkagagahom nga Dios nga naa ka sa true